Nakuyawan ang mga residente sa Barangay 23-C Mini Forest Boulevard, Davao City dihang kalit mi kuso-kuso ang kusog nga hangin kun ipo-ipo sa lugar pasado alas 12 kaganiyang kaadlawon, Hunyo 13. Sa Facebook post ni Rael Yanes, makita nga nagpasad ang mga basura ingon man mga gamit sa dalan. Dunasay atop nga nalangkat ug nasangit sa linya sa kuryente tungod sa kakusog sa hangin. Daling miresponde ang Davao Central 911 sa lugar. Sumala sa mga residente, unang mibundak ang kusog na ulan, dayon gisundan sa kusog na hangin. Di naman ko magtulugan ko do. Pag kapakit sa ko, nakamata ko. Pag-ana na ako dito, nang lupad mo mga sin. Atop di, tago ko balik. Ya di naman ko makaya, mutuingon ko akong mga apo, anak nga. Manaog ta sa silong. Ito ninaog mi. Pero kuya, kayo kay kuan baka nang managoy ba? Hagiyos. Ito pag kuan ato nga siguro mga 1 minute raman siguro. Of course manggod ko siya kanang ulan lang siya. Di tapos nisaka ko dira sa taas kay bubutang sa kong trapal ba dira sa may teres-teres. Tapos pag human ato kay kusog ang ulan. Di pagkataod-taod natingala ko nga kalit ra mag kanang kusog ulan tapos dagan kanang hangin na gani. Pag human sa hangin mo na to kanang murag na jud ang ilang balay ba murag kanang gikuso-kuso na gani siya. Pagkataon mo to nang lupad ang mga ang mga tawa ni sin atop pati gani sila nagsyagit kay nalagi daw kanang delikado naman kay ninaog sila nangatulong man sila kanang gudo silingan namo. Dagang atop ang nangalangkat ug bungbong nga nangatanggal. Nahimutang sa coastal area ang kabalayan nga sagad gama sa light materials kun kahoy ug kalakat. Gibati gimi kakuyaw. Kay nanganong god pobre pa taw na ningon ana pa wa may magdahom. Nga mayong tulog, kalit lang kayo na ingon ana. Sakit gyud. Muna yung kudigin mayo nya pobre pa ta, nya naam ng mga kuan nga dili mayo, sakit gyud. Nga di pagkaita na nahimutang bitaw nga antong kayo diha. Nya bago pa nang nagsugod kay bago pa gud ning nasunugan niya, kaduha na may masunugan, nya karon ana gyud. Ang ulan gabi kusog kayo. Murag mga balas ba nga nangatagak. Unya wala lang kumagdahom nga kato dayong igayon na nga dako kayo ang kusog kayo ang hangin. Nya nga akong sin natinga sige kog tanaw sa akong sin naghangad ko nga mura nagkanang murag alsahon na ba sa babaw magsige nag-ana kuan nagduyan-duyan akong sin. Nya pagkataod-taod nangalangkat na akong sin. Nya dayon gidagan ako akong anak akong giakbuan nya. Nga hapa mi tanan ba. Paghapa nako mo to nagsikog ampo nga Lord tama na. Ayon na lang kata among balay kay pating kusuga sa ulan gipamugnaw nako. Mga alas 12:30 siguro to sa gabi. Sa inisyal nga record sa barangay, 109 ka mga balay ang partially damaged ug 12 ang totally damaged. Dunasay upat ka mga bangka ang naguba tungod sa kakusog sa hangin. Around 12:15 napil na mo tong miaging buhawi and then kining nagikan gyud sa dagat diretso diri sa may Kabadyawan, Porok 4 to Porok 5, then going to Porok 2, then pagawas na diri. So padung siya o Barangay 26 katong buhawi nga. Gibana-bana nga nasa 300 hangtod 400,000 pesos ang nadanyos sa ipo-ipo. Wala hinuoy na talang naangin nga kinabuhi atol sa insidente. Nagpabiling wala pay supply sa kuryente sa lugar. Kini ang unang higayon nga nakasinati og perting kusuga sa hangin ang lugar. Gipaningkamutan sa barangay nga mahatagan og hinabang ang apektadong mga residente. Una-una gyud nga mahatag nato dia kung tugtan lang tas gobyerno. Kining pagpanghatag og mga sin okay para makabalik lang po sila uli silang mga lugar kay wala dili magyud ingon nga totally nga na wash out gyud tanan kundi na pa may magamit apay mga magamit sa ilang mga balay. Naghimo na sab og assessment og validation ang City Social Welfare and Development Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.